Doon na tulo ka mga persons under monitoring ang dakbayan sa talisay nga sa matag karon og unya gisusi ang kahimtang ang ilang panglawas samtang og mga adlaw pasakaan og kaso ang kanikawani sa city disaster nga nagpost og fake news kabahin sa coronavirus. Si Chelo Valiana sa report. Himsog og way mga timailhan sa coronavirus ang duha nga unang gipaubos sa person under monitoring. Samtang gipahibaw ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer nga adunay nadugang nga usa ka PUM. Samtang gipahibaw na usab ni Alanzado ang Bureau of Quarantine nga adunay 19 ka mga person under monitoring nga tagadakbayan sa Talisay nga gikan sa Hong Kong. Apan ang taga Bureau of Quarantine lang ang nagmonitor. Hinuon duha kanila ang nanawag sa Talisay City Health Office. So tulo na karon ang monitor. Then okay naman gid sila. Ang DSWD nag-supply report sa foods. Sa pikas bahin, gitakdang pasakaan og duha ka kasong kriminal ang kanhikawanin sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagpost nga adunay coronavirus nga anaa sa Talisay City District Hospital. Subay kini sa mga tent nga gitaod sa palibot sa Tambalanan nga giandam nga magsilbi untang holding area sa mga tawo nga adunay mga sintoma sa coronavirus. Sa cybercrime, and the other one is usurpation of public office. Kay saya mo po sa Facebook, naingon mo siya na member siya sa rescue team. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bista.